Mayong adlaw sa tanan nga nagtan-aw ini nga video from Luzon, Visayas and Mindanao kutob sa maabot sa ato nga channel JDC Vlog TV. So karon lain na usab nga topic ang ato ang pag-isgutan may tungod kini sa kini bitaw pag-ampo sa mga patay nga maoy sagad gyud nga naobserbara nato nga kadaghanan gyud nagatuog yun nga ang pag-ampo sa mga patay makatabang kini sa kalag sa tawo nga namatay o nga dunay posibilidad nga mahilangit siya bisan tuod og bisyoso siya samtang buhi pa siya. So karon tinuod ba kini nga doktrina? Duna ba kini igo nga sukaranan sa Biblia? O kung doon naman kini basihanan, giunsa man pud kini pagsabot sa kadaghanan. So karon aduna tay kutloon nga istorya sa Biblia nga magapamatuod atong pamatud-an nga ang pag-ampo sa mga patay wala na kini kapuslanan sa dihang ang tawo patay na. Apan kung mag-ampo kita kung buhi pa ang mga tao, dako kayo sa kahimuan. Pero kung manghisgot nga patay na ang kalag sa tao nga namatay, mo'y ato ang iampo. So lisod kayo ng dawato nato nga nagatuki kita sa Biblia o nagbasa kita sa Biblia kay dili man nato mabasa sa Biblia nga adunay bersikulo nga kung iampo nato ang mga patay, mamaluwas sila. So karon dalon ta mo aning usa ka istorya sa Biblia may tungod sa mga patay kung angay bagyod nga iampo nato sila o malangit bagyod sila sa dihang iampo nato sila. So kini nga istorya naa makita kini sa Lucas 16 19 abot 31 ug kini nagisgot kini sa usa ka dato o usa ka pobre nga si Lazaro. Nga si Lazaro naain taon siya na masin taon siya nga makakaon sa matambog nga mumho sa lamisa sa dato. Nya ang dato wala agud siya pakialam kang Lazaro. So daghan kayo sa kwarta apan wa agud siya nakatabang kang Lazaro. Karon sa mga istorya pareho silang namatay. Si Lazaro namatay apan gidala siya sa kiliran ni Abraham. Aron ang dato po namatay apan gingon dito nga gilubong ug naganto siya sa Hades. So karon samtang naganto siya dito sa Hades, miyahat siya ug nakita niya si Lazaro nga naa sa kiliran ni Abraham. Umutong yanyo siya ni Abraham nga, Amang Abraham, pwede ba nga ang tudlo ni Lazaro pwede ba siyang moari diri og ang tudlo ni Lazaro iyang itugna sa akong dila? May nalaman daw nga mabugnawan siya. So gitubag siyang Abraham nga anak hinumdumi nga sa didto pa kas kalibutan nabuhong ka sa tanang mga butang samtang si Lazaro lunlo lamang nga kasakit o mga pagantos apan tan-awa niya sa dinhi o malinawon samtang ikaw diha nagantos o gawas pa ni ana adunay nakaulang kanato nga dili kami makatabok paingon diha ug ikaw po dili po makatabok paingon namo diri ug kanang gitawag og bungaw. So muto nga niyon ang dato nga kung mao ka na amang Abraham pwede ba nga si Lazaro imong ipadala didto sa kalibutan kay naa pa daw siya 5 ka igsuon nga dato pod unya di po siya ganahan nga may punta sa iyang dapit. So niyon si Abraham nga tuaray mga propeta didto og si Moises magawali kung dili gud sila mutuo bisan pag naay mabanhaw o dili gud sila maluwas, dili gud sila makabig. So kini nga istorya igsuon ato ning kuaag pagtulon-an og diha nato ibase ang tubag sa pangutana nga ang pag-ampo sa mga patay makatabang ba og makaluwas ba sa kalag sa tawo nga namatay. So kung imong tanawon ang usa ka dato kwartahan siya, no? Kwartahan siya apan naganto siya dito sa gitawag og Hades, no? Naganto siya sa kainit sa kalayo.
Unya kung imo tanawon do naman to siya pamilya sa kalibutan. No, mga dato man tong yang pamilya. So pwede ra man ta to nga paampuan siya, pamisahan siya kay mga dato man ang yang mga isuon. Apan kung imo tan-awon kining maong istorya, wala na kinahanglan og dili na makatabang ang pagampo pa sa mga buhi. Kay muna sa ginhawa na siya dito nga gaantos. O di ba? O kini nga istorya pod naghulagway kini nga wala gyoy gitawag og purgatorio. From Genesis to Revelation, dili gyud ka maka basa diag word nga purgatory ug kini nga istorya naghulagway kini nga ang gisgutan sa tunga-tunga sa langit ug sa impierno Hades gitawag lang siya bungaw nga niyon si Abraham walay makatabok paingon diha ug dili pug ka makatabok paingon namo diri. So di ba bungaw so dili purgatory. Unya dias bungaw wa gyoy kalag nga nasalanta diha. Kung ang uban nagatuo nga katong bungaw mautoy gitawag og purgatory, ang pangutana wa man puy kalag nga nasalanta dito. So di ba? So kung ang pagampo makaluwas pa sa maong dato, klaro kaayo nga ang dato dili na magantos, no? Dili mamalangit unda siya. Gani nanugon pa mangani siya nga mas maayo pa daw nga si Lazaro ipadala sa kalibutan kay naa say 5 ka buok igsuon. So kini nagpasabot kini mga istorya nga bisan tong mga igsuon yang 5 dito ka buok sa kalibutan dili gyud makatabang niya kung magampo to. Kay siya pa manggani mo'y concern sa iyang mga igsuon nga 5. Di ba? So siya pa manggani hinoy concern kay dili siya ganan nga may adto didto. So inaana igsuon nga ato ang uting kayog maayo ug tinuo nato ang Biblia. Klaro gyud nga nagsulti og tataw kaayo nga ang pulong karon ngatong nadungog nga ang dato di na gyud siya maluwas, nagantos gyud siya human sa kamatayon. Unya si Lazaro pod naa na gud siya dito sa ginharian sa langit. So once nga ang tao di ay mamatay nining ginabuhi, kung sa buhi pa siya wala gud siya pagpangalagad sa Ginoo, wa gud siya pagtamod sa kamatuoran, gisalikoy niyang kamatuoran ug nagkinabuhi siya sa kalibutanon. So mamatay siya, no need na ang mga pagampo. Kay what if atong i-adapt na mga doktrinaha nga ang pagampo sa mga patay pwede maluwas sila o malangit, di ba? So magsalig ang tawo, pwede nga di na mga lagad kay do na ramay magampo, maluwas raman di ay. So di ba? So daghan kayong malangit nga makasala. Daghan kayo nga wala nang alagad sa buhi pa nga mga langit ra gihapon sila kay iampo man. So ang problema ang katapusan nga mamatay o kinsa may muampo nila. O di ba? So atong analyson mayo igsuon nga kanang pagtulon-ana angay bagyod nga ug naa bagyo si Quranan sa Biblia. O wala gyud igong sa Quranan mintras buhi pa ang tawo pwede siya nga makabaton sa kaluwasan dili kay sa patay na siya usa pa siya usa pa maning kamot pamilya nga maluwas o dili ta makaluwas sa atuang isig ka tawo. Only Jesus lang ang makaluwas sa matag usa ka kinabuhi. So kanang pagampo sa mga patay, pagampo sa kalag sa namatay, sama ra man na nga ikaw mo'y galuwas, ikaw mo'y murag ning kamot nga maluwas ang iyang kinabuhi. So Jesus ra ang makaluwas, dili ta makaluwas sa atong gawgalingon. Kung dili gud mangalagad ang tao mintras buhi pa siya, then unsaon man niya pagkadawat sa kinabuhing walay katapusan, unsaon man niya pagkaadto sa langit, di ba? Nga niingon man ang pulong sa Dios nga Matthew 7:21 nga dili gid ang tanang nagtawag kaniya o Ginoo makasulod sa ginarian sa langit kun dili kadto lamang nga nagtuman pud sa kabubuton sa amahan ngadto sa langit. So mao lang ni ang tubag sa ato ang topic karon nga nunin na gyud ang pagampo sa mga patay. Kita mga born again, mga nagtuon sa pulong sa Dios, wala ta nag-adapt niya na o ato nang giwala ng mga inana nga
iampo ng patay, mamalangit. So wala tay kita mga muranggen og naay mamatay sa ato. Wala ta nang itawag og pangadji nga balik-balikon nga pagampo aron nga maluwas tong kalag ni tampulano ug tampulana nga nain taon dito sa purgatorio sa langit. Inumdumi nga walay purgatorio sa Biblia. Wala gyud nimo makita from Genesis to Revelation. So kana nagakunik lamang na nga dunay pagampo sa patay ug dunay poy purgatorio kay para lang gyud nga matkuan gyud ang ilang mga pagtulon-an gyud kuan gyud ba madipinsaan nila muna nga kitang muna again babasa nato sa Biblia, uy wala man day purgatory unya usa pa may gamit ini pagampo sa mga patay di wala kay Jesus sadyang buhi pa ta tagaan ta kinabuhing walay katapusan mutuotan niya diya ta tagaan og kinabuhing walay katapusan dili kay pinagis pagampo sa mga pamilya nga nabilin, di ba? So mao lang ni ato ang topic karon. God bless sa nagtanaw ini nga video. Glory to God. Iya ang tanang dung himaya.